higala. Niya ang sumpay ning sugilanon. Ungo ka man. Ayaw pagbuot. Ang unsang di mahitabo bay, ha, tinay? Dili mahitabo nga mawa si Luis. Nya lagi nga wa malagi siyang balik din eh. Bitaw no. Hain mga ka si Luis. Ang kwan, ato na siya pabuta sa inyo. Dili ding. Dili ko mapauli ko dili na ko kauban si Luis balik sa bahay. Unsa? Nabalaka ko ding. Nabalaka kay ko. Ano man siya din sa Luis sa bahay nila ni Belia. Bay. Si Luis lagi na ibaw kung hain siya karon. Munang ikaw, bay. Mamauli lang ta. Eh, klaro mo gitong sunod gito si Luis nimo. Di lagi mahimo. Lain ang akong gibati. Lain kayo. Eh, unsa di mo gibati, bay? Kuan, basta, gikulbahan ko maayo nga wala siya Sama din na eh. siya. Ay, inay. Ah. Bilya, nanong ni makasamo? Ay, kagang. Hala, si Bilya. Tulian na sa pagkabuang. Hay! Kulakay! Ah. Matang ko mabuang, no? Bilya, kung sa maginahitabo din sa Luis sa inyo bay. Hain man si Luis. Niya ba ganit, tinay? Ano ako may pangitaan ni Masimong Uyab? Ikaw ang yung kisundan pa din sa Luis sa inyo bay, Bilya. Ano? Oy! Uy, kalibutan na nang imong gipanulti, uy. Panglayas mo kaw. Kaya di pa ko gusto nga makakita ng naong ni mo, tinay. Yara man ba sa inyong luyo? Amor mapabuton si Luis din eh. E di ato mo sa gawa sa kural paabot ni Luis. Dali na lang, bay, tinay. Manggawas na din ni sa ilang nataran. Ding, Day. ano yung ka sa gawa sa kural magbuhat ni Luis ha? Ay. Nagpaabot gyapon ako sa Kristina. Ato lang tas inyo. Ate, ano yung tagihikot? Kinahanglan mo pa uli tila, Kristina. Kuntian ka, bay. Hapit na ka down. Ato lang ta magpaabot Pauli na. inyong, bay. Ano naman ka, uy? Uy, Wala na. Pauli na, mahal ko. Wala na mauli na sakit. No, no. Kana. Mao kana ang gusto kong buhaton mo, Luis. Dili ka na mo paduol kang Kristina. Dili mo maangko ng akong gugma, Claudia. Kana ang kamatuoran nga dili di mo mahimong usman. Oh. Sundod ko ang iyong gusto. Nga dili na ako mo paduol kang Kristina. Pero, ayaw na gid pagpaduol pa kang Kristina. Hangtod ang imong ulipon nga si Bella. Dili na mahimong mapaduol ka niya. Sama sa unang panahon, Luis. Dili gihapon kamo ang magkadayo ni Kristina. Kana ang ipaniguro ko. Bay. Itiroy. Mitugaog. Mitutugaog na yung taong manok, bay. Mauli na tayo. Ingit na kayo istoryano. Ding, kung sa magyo kayo nahitabo ni Luis, Ding, no? Ano wala man siya mabalik? Mauli na lagi ito sa inyo, bay. Muapas na ito mo. Ngayon na, muli na ta. Duka na ko, bay. Tagag niya akong mata ron po. Tagbawag ka punit ba? Patay ni kong mamay ni. Pero, Sunod lagi ito sa Luis sa inyo, bay. Klaro kayo. kahabay, O, lagi. Hindi lang kayo ito sa Luis ni mo, eh. Dali na ba? Duka na taon kay ko, bay. Muli na taon ta, bay. Agaw. Elmo. Anda mga akong higaanan.
Ha? Handa man kanunay ang imong lungon, agaon. Gikan karon. Dili na ako matuog sa ilawom sa lungon. Adto na ako matulog sa akong kwarto. Sa akong kama. Busa. Siguro ang asilyado ang akong kwarto. Unsa? Sigurado ka ba, agaon? Kadiri ka na matulog sa imong lungon. Dili na ilmo. Og kung mo ani si Christina, ingnan nga wala ako din sa balay nga tisa. Unsa? Tumanang akong gisugo. Ilmo. Dili na ako makikita kang Christina. Unsa? Anda mga akong kama. Pero, mamiligro ka na ng imong buhaton, agaon. Sigurado lang nga walay kahayag nga adlaw nga makasulod sa akong kwarto. Dubliha ang mga kortina. Sige, agaon. Kung mao'y imong gusto. Maayo kay wala ka na musupa ka na ko, Luis. Og may pauli ka na dinhi sa balay nga tisa. Mao ni ang imong gusto. Tumaan na lang usab ang imong saad, Claudia. Dili mo hilabtan si Christina. Ipanumpa ko, Luis. Dili ko hilabtan si Christina kung dili ka na sa magpakita kaniya. Matulog na. Ang dami ako pagkaon, Elmo. Oh, Madam Claudia. Ang dami sa pagkaon, Elmo. Matuman. Maayo kay misunod na si Luis sa imong gusto, Claudia. Wa ako'y gusto nga dili na ko makuha, Rufo. Nahibaw ka gid ni Ana. Importante gyud kayo kaniya si Christina. Ug ang mga tao nining napita. Nagkaila ka na kang Luis, Rufo. Humok siya og kasing-kasing. Ug mao ka nang atong bintaha kaniya. O kinahanglang pahimuslan ta kana nining panahon. Sige, kausa na mataong kaya. Dili na lang ka matog. Magsige na lang kag barog na sportahan. Nga sige, lantaw ang laya. La, nabalaka lagi ko ni Luis. Ngano kang kalit mo lang siya nawa dito sa luyo sa bahay nila ni Bilya. Usa, Nabalaka ko la. oy, apos ilan mauday na ang nahitabo. Waday ka ihatod ni Luis Dinis ato gabi. Hoy, pagka-irresponsable ko niya ang pagkahinagog ma. Di pasagdan ka lang niya mo pauli nga ikaw na. Wala sa doy. Sultihan ang kukula. Taas ka ng yaw-yaw ni mo. Sige. Na, sige, sulti. Dili ko ganahan ng mga lalaki nga dili ipahiluna ang babae. Kamu ko na nagkuyog, unyabiyaan ka lang dahil niya. Huwag man ko niya biya ila. Kaya ramang gisundan si Bilya sa luyo silang bahay. Pero nakita na naman si Bilya o niya. Siya naman sa doon ng nawa. Usa? O si Luis na sabang na missing? Ha? Si Luis? Na missing? Tingong ka nawa. Diya, anak ka laha! Ay, Tinay, asan naman sa kapaingan? Ay, taon ako si Luis la! Usa? Mingaw pa man ang bahay at isa. Mayo! Maingad law! Luil mo? Maingad law! Luis? Luis, niya ako! Lo!
Lo? Ngano sayo ka man karon, Pinay? Ay, kuan, Lo. Naba si Luis? Gusto lang ko mahibag na uli ba siya gabi eh. Oy, wa man siya mauli gabi. Unsa? O siya mauli? Sigurado ka, Lo? Sigurado ko, Tinay. Kay nagpaabot sab ko nga mauli siya gabi. Hala, no. Wa siya mauli, pero nga ka, no? Wa sab ko mahibaw. Lo, kinahanglan makita na ko si Luis. Sige. O balik tayo niya ako ha kung makita niyo mo si Luis. Bay! Bay na day! Bay! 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 Tinay, ay sa'yo ba niyo mo dinis amo? Bay! Pangitaon na si Luis! Kilag mga unsa? Wa mauli si Luis sa ila! Usa ato siya pangitaon! Unsa? Si Luis sa pang mission in action? Mga higala, gidapit ko kamo sa pagpamati suban pa mga sumpay ning atong sugidlanon. Ongo kaman, ayaw pagbuot. Sugilanon nga sinuwat ni Generica Vidal sa direksyon ni Oji Kumpok Rakasa. Music and Special Effects, Randy Padayaw Suson. Recording Editor, Rani Budumo. Mga tunog ug kasikas, Ricky Garing. Dalit ka nato sa RMN Drama.